Prayer is one of the greatest privileges given to believers. Ano man, tungod kay diha sa mga pag-ampo, nakikistorya ta directly sa atoang magbubuhat o sa magbubuhat ni ining kalibutana. Apan, daghan ng mga Kristohanon nibiya og nagbaliwala ni ini nga gamhanang gasa nga gihatag ani kanato nga mauunta ang kahigayunan na kita makaampo diha sa Ginoo. Adunay usa ka tawo na nag-iya siya og telepon. Kinsa may telepono diri no? Sa mga karaan pa ni siya katong mga telepono sa una, no? Karon naman gyapon PLDT, no? Naman gyapon telepono. Kanay butang na nato cellphone. No, may usa ka tawo nakabaton siya og cellphone or telepono. Apan ang kini nga telepono wala gyud niya gamita sukad-sukad. And then nagbagulbol siya paglabay sa panahon ug miingon siya, wala gyud bisan usa nga nanawag sa kuha, wala gyud nahinumdum sa kuha. Ingon ang maong tao. The problem was not the phone. Ang problema dili mao ang cellphone o ang telepono. Ang problema, napakya siya sa paggamit ni ini. Daghan na mga Kristohanon, aduna untay access, no? Aduna untay kining kahigayunan na makaistorya nimo ang Ginoo pinaagi sa mga pag-ampo apan hinuon imuha kining gibaliwala og wala ka nagatagad ni ini. Now ang atong mensahe karon nga gabi magahisgutan ining ginatawag the power of a praying Christian. Ang gahom sa may nampuon nga Kristohanon. Una, prayer connects us to God's power. Gusto ka og power? Gusto ka gahom? No? Nga kini nga gahom nga para makatabang kanimo nga ikaw magmadaugon sa bisan unsa nga gubat sa kinabuhi. Prayer reminds us of our dependence upon God. Unsa ang pag-ampo? Ang pag-ampo naga-remind kini sa atuang pagsalig diha sa Ginoo, pagdepende diha sa Ginoo. Kung dili ka nagaampo buot pasabot, wala kay salig sa Ginoo. Prayer invites God's intervention into our circumstances. Sa diha mag-ampo ta, ikaw nagaimbita sa Ginoo nga siya mo intervene diha sa imuhang mga naagian sa kinabuhi, mga circumstansya nga nasinati sa kinabuhi. And prayer strengthens our faith. When you pray, nagapamatuod ka na nga ikaw adunay pagtuo sa Ginoo. O while nga ikaw nagaampo, malig-on ang imong pagtuo diha sa Ginoo. In Jeremiah 33 verse 3 unsay giingon? Sangpita ako og tubagon ko gayud ikaw. Ipadayag ko kanimo ang kahibulungan o katingalahang mga butang nga wala mo masayri. Even si Jeremiah, no? Ang sulat ni Jeremiah, mingon gyud ang Ginoo sangpita ako ug tubagon ko gyud ikaw o kugayod ikaw. Ug matud pa niya ipadayag ko kanimo ang kahibulungan o katingalahang mga butang nga wala mo pa masayri. Daghantag wala masayran sa kinabuhi, especially sa maabot na panahon. Pero kung ikaw may nampuon sa Ginoo, sigurado nga mahibaluan o kung mahibaluan nimo sigurado kini nga kasayuran mo pabor sa imo. Kay mao kana ang saad sa Ginoo nga na kanimo. Ikaduha, prayer changes hearts before it changes circumstances. Unsa daw ang pag-ampo? Ang pag-ampo mag-usab sa imong kasing-kasing, magbag-o sa imong kasing-kasing, una usabon ug bag-ohon ang mga sirkumstansya. Ang atuang una-huna ingon ng mga Kristohanon mao ni. Mag-ampo ko para aning tawhana, para aning nga sitwasyon nga mausab. Mao gina ato ang prayer. Aminado ka man o dili. Ang atong prayer is very, very selfish, no? Puro lang siya, na, ampo ko ani, nga tagaan ko bugas, ampo ko ani tawhani, mausab ni, ampo ko sa kumbana, mausab ni, akong asawa, mausab ni, akong mga anak, mausab ni. Pero actually, ang prayer, ang tubag sa Ginoo, ana, buot sa Ginoo nga usabon una niya ang imong kasing-kasing, una niya usabon kining imuhang mga sirkumstansya. No? For example, nag-pray ka nga, Lord, kanang himo akong dato. Dili siguro ihatagan dayon ka sa Ginoo og kwarta. Usabon sa niya ang imong kasing-kasing ano man. Basig mahimo kang dato nya talikdan nimo ang Ginoo. Di ba? So usabon usa sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Kung padatuon kung padatuon ka sa Ginoo, dili baka mobiya sa iya, dili baka malimot sa iya. Basig malimot ka sa iya. So ang usabon sa Ginoo, una ang atong kasing-kasing. Ha? Kay kung prepare na atong kasing-kasing, nabag-o na atong kasing-kasing, then pwede na ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo.
Kaya nakita sa Ginoo nga nausab na ang imong kasing-kasing. Basta mo ka, padato ako Ginoo para kabalos ko sa akong silingan. Bana no? So mana nga or padato ako kay para nako ikapang hambog pod. So, dili ka padatuon sa Ginoo. Usabon sa nang kasing-kasing nimo. Una ka padatuon sa Ginoo. Or bisan unsa nimo nga giampo diha sa Ginoo. Ha? Manang mas maayo gid nga before nimo ipausab sa Ginoo ang imuhang gusto ipausab, labi na ang laing mga tao o ang mga circumstances sa kinabuhi, ipasusi sa Ginoo first ang imong heart. Kung okay ba ang imong heart nimo. Ginatrabaho una sa Ginoo ang atong mga kinabuhi, ang atong kasing-kasing kaugalingon, una niya trabahoon ang mga butang sa atong palibot. Prayer develops patience, trust, and obedience. Mao ginaton timan-an. Ang pag-ampo gina-develop niya ang atong pagkamapailobon. Kay gusto mo ta pag mag-ampo ta, gusto nato right away na adayon. Gusto nato pag mata sa atong mata, pag bukas sa atong mata, naa na sa atong tubangan. Lord, tagai ko bugas ko, wa ko bugas ugma. Pag mata, uy, isa ka sa ako. Ha? Say ginahimo natong magic hero ang Ginoo. Na? Na, Lord, init kayong panahon, paulan na Lord. Pag mata, uy, ulan na, baha na. Basta pag mata nimo lutaw na kas tubig. Na? Dili ingon niya na. Ang gusto sa Ginoo nga ma-develop usa ato ang kinaiya. Makapaabot ba ta? Makapailob ba gid ta? Nga dugay ta magpaabot? Ha? Kanang dugay ka maminyo or kanang nanaka sa saktong edad nimo pero wala pa kay nakita nga minyoan nimo usahay ang mahimong hinungdan nga no makaminyo ka kay di ka kapaabot. Kay nga naman, basig mahutdan ka. No? Basig wala no. So bisag kinsa na lang, no? Mao na nga wala gid nakapaabot gid. Mao na pagpailog, pagpaabot kay kana bitong usahay ang pagpaabot manggod usahay pag dili gyud ka dili gyud kuan bitaw kanang wala gid na train ang imong kasing-kasing sa pagpaabot. Bisa pag nakay ka meet up dia sa ubos nga kanang nagkasabot mo kay magkita mo kay katong item na imong gipalit. Ha? Pag abot diha, ang pinakataas ra nimong paabot kay 5 minutos ra. Nya kinahanglan mga taong dugay gid mo abot. Paaboton pa 30 minutos sa oras. So pagbalik niya, pag abot niya, wala na ka. Di mo makakapaabot. So mana, diapod sa atong mga gina-pray sa Ginoo, paabot lang God kung kano sa ihatag sa Ginoo, hulat na lang. Kay gina-develop dira ang imong pagpailob o ang imong pagsalig. Ha? Kay kung ang imong ka-meet up, dili ka kapaabot, nagpasabot ka na, nga wala kay salig. Bugos, masugong tutawanan, giilad na masugong, giatik na masugong kwadto. Oh. Basig nalit lang, wata ka balo, basig napandul to, nahugong sa nina, niuli isag balay, kaya nag-ilis usab. Diba? Uka na traffic sa dalan. Ha? Pwede mong guna siya. Inana. O kaha na, disgrasya. No? Nya, ikaw dito kay 5 minutos lagi mong pinakataas. No? Nga, mapailob yun. So, wala kay salig. Ha? Wala kay salig sa maong nga tao. So, the same po na sa itong Ginoo. Kung kanunay tang kadali, wala tayo salig sa iya. And obedience. Gina-develop ato ang kabalo bata mo tuman. Sa diha nga nag-pray ta sa Ginoo. Ang usa ka sculptor, kabalo mo siguro mo kung saan sculptor. Kining tighulma o bato. Pwede po sa kahoy. Kung tanawon nimo, for example, kining batuha, or inani, bato. Wala siya purma nga sakto. Unya purmahon niya na, o butang na to, dog. Purmahon niya nag-iro. So, kinahanglan niyang kuliton. Iyahang tanggalon tong mga unnecessary, katong mga butang, nga way labot sa iyahang pagkairo para mapurma siyang iro. Kinahanglan to niyang silsilon. Kinahanglan niyang hulmahon o tanggalon to tanan. Ha? The same pud na, para bot pasabot, para makakita ang iyahang masterpiece, ang mao nga nindot nga hulma o porma. Ingon usab ni ana ang pag-ampo. Nga, ginagamit sa Ginoo ang mga pag-ampo para hulmahon niya ang atong karakter. No? Motong gingon ganina, mahimo kang pasensyoso, mahimo kang masaligon, mahimo kang matinumanon. And lastly, prayer produces peace. Unsa ang pag-ampo? Maghatag sa kalinaw. Kung wala ka nagmalinawon sa imong kinabuhi, sa unahuna, sige kabalaka, daghag mga kahadlok sa kinabuhi, ha? Murag daghag kalaban, na nagunahuna nga basig na ay kwan diri, na basig na iturko diri, Ria de Spikas. Joke na siya. Sige, lingi-lingi nga. Murag na kalaban, walay kalinaw.
Manay pasabot walay kalinaw ang imong una-una. Pero kung ikaw magmainampuon, there is peace. Bisan pag naay nagtinguha nga mapatay sa imo, may kalinaw ng una-una nimo. Hindi ka mahadlok ug di ka malisang tungod kay mao na ang ma-provide sa Ginoo, mahatag sa Ginoo sa imuha. Naingon gani si David gani, bisan maglakaw ko walog sa landong sa kamatayon, dili ko mahadlok, di ba? Psalms 23. Ha? Bisan maglakaw daw siya walog sa landong sa kamatayon, di siya mahadlok. Gidihugan siya atubangan sa kaaway, nakikaon pa siya atubangan sa kaaway. Pero ang gahom sa Ginoo nag-uban sa iya. Ingon sab ni ana diha kung magmainampuon ta sa Ginoo. Dili ka dapat mahadlok o wala kay kahadlok kay mao nay mahatag sa pag-ampo. Anxiety decreases when prayer increases. Unsa man ni anxiety? Kabalaka. Mu ubos ang kabalaka kung mutaas ang imuhang kung ikaw mahimong magmainampuon. Kung grabe ka maminampuon, muubos imong kabalaka. Pero kung mutaas imong kabalaka, meaning ana, niubos imong nahimo kang prayerless siguro. So mo nang sa pa nalupig ang maong kalinaw, nadaog siya sa kabalaka, no? Kay nahimo kang prayerless. God's peace guards our hearts and mind. Unsa daw? Ang kalinaw sa Ginoo mag-guard sa atong heart ug sa atong una-una. Nga naman, dili man magikan atong kabalaka, kahadlok, kalisang, unsa pa na mga anxiety nga doang gina-fight sa atong kinabuhi, dili gina magikan og diri sa atong heart na to. Ana kung magmainampuon ta sa Ginoo, iyaha nga gwardyahan. Gwardyahan ang imong una-una, ang imong heart nimo gwardyahan para dili makasulod ang NBI, ang kabalakas kinabuhi, no? Bitaw nang murag sa Senado, no? Gibalbag na lang to sa NBI itong likod bitaw. Kinamay usa aga bantay. No? Ginagwardyahan man. Maong manang hantod karon nag-away pa sila dira kay kinsa gyoy kuan nila sad-an, no? So, inana buhaton sa Ginoo, gwardyahan para dili musulod ang kabalaka sa imong kasing-kasing ug sa imong una-una. Philippians 4:6-7 unsay giingon? Mga taga Pilipos 4:6-7, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kundi pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing gunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. So, even si Paul nag-ingon siya, nag-challenge siya, naghagit siya kanato, ayaw kabalaka. Inoon pangayoon daw nato sa Ginoo ang gikinahanglan nato uban ang pagpasalamat sa tanan natong mga giampo diha sa Ginoo. Ug ang kalinaw sa Dios dili matugkad sa tao. Manalipod sa inyong kasing-kasing gunahuna diha sa inyong paghiusa. So panalipdan ta, no? Panalipdan man gingon da, panalipdan ta aron dili ta madaog sa kabalaka sa kinabuhi. Before ta maadto sa tuang prayer, mao ni ang challenge sa tuwa, the Christian who prays regularly walks in strength, peace, and spiritual victory. Sa daw ang Kristohanon nga kanunay nga nagaampo, regular nga nagaampo, maglakaw diha sa kusog, kalinaw, o kadaugan diha sa espirituhanon. So I challenge you tonight, spend extra time in prayer this week and watch God work. Gahini og time, extra time ang Ginoo diha sa mga pag-ampo nimo karong semana. Ug tan-awa ang pagabuhaton sa Ginoo.